Okay, hato na pumabaga ng pagkaon niya itong mga manok. Okay, sige nagpaabot. Kung daghang mga bayi nga mga manok kanato kamas labing mayo kay mao kanay makapaitlog muhatag jud itlog. Importante jud nga daghan ang bayi kaysa laki. Og sama niini karon medyo tay naman ang atong manok. Og baso naman og mga adlaw makadugang na pud kitag mga papaitlogon atong mga manok. Kay kini sila para paitlog ra jud kining mga manok atong tuyo niini. Wala kitay lain ini nga tumong kanila kundi produkto og itlog kay magsigara mag-itlog kining mga manok lahi man kini sa mga native nga mga manok nga mo itlog siya pero naragyod sa pulo o 12 kabuok unya ila ng lumluman na nila sulod sa 21 ka adlaw nya langan kayo kay muniwang man pud ang manok basta maglumlum sa 21 ka adlaw nilang lumlum dugay na pud makarecover ang atong mga manok dili na pud na siya mo itlog dayon na pud na sa mabot na pud ka na mga 15 ka adlaw sa pud ka na mo balik og itlog gikan sa pag lumlum kanila kining mga manok alahi min sila kay dili man mo lumlum mo nga kini jud mo ato ang gi galam nga mga manok kay magsige ra man kini sila itlog kada adlaw dili kini sila mo lumlum dili lumluman ang ilang mga itlog nga dali kitang makatigom og itlog kanila pero mas labi yung mayo nga daghan yung mga bayi ini kanila mas daghan yung kitang itlog nga makuha mao nga maningkamot nga madungagan nato ikining ato ang mga bayi natong mga manok gamay gani kita nga atong gidispatsar ang atong mga manok nga uban ini kanila kay daghan man tani sila kayo pero daghan man pong yangyo kanato ug maglisod kita og balibad kay gusto pud sila nga mo pasanay og ingon ini nga mga manok tungod kay dagko man kini sila og mga lawas ug sa iyaw kun sila dagko jud kayo mga daghan yung naibog ini mga manok kasyares na mubuhi jud ni ini ang ato po naman gitugot niya may kamot na kita nga madungagan niya itong mga manok na to importante kini mga bayi kay may mo itlog